punta ng tambangan kay Tambangan. nagamatuyan. Gamatoy ang tambangan. Kita ipin. Dili kay iya tong auntie kay no ba kasi Uncle Junior. Dani hapit ta pagingon nga. Kasi kani kitsampo kay kuan. Ang ni og tag-200 imong magpose. Kana kay wait problema. Tanawa ko no ning diha. Or diretso ni mo kuan sinyang merkado patong na mo kag pila ka piso. Tipo ba? Oo. Kana ko no. Kapin. Dos kapin. Pila? Pang kuan ni usa may sulan mo niya. Bugaong. Di masudog duhalik aron mo ko. Oo, okay. Na mga Kadkari. Kadkad ba? Ito pad ben. Tagdos kapin mana. Oh, si. Ala ting ko. Dili sinyang ang maadyo ana matag usa. Muko mangayo kag kadkad ni Alex. Ha? Dili kay dili makakabana-bana anang usa ana. Awara. Wag usang tunga gramo. Oh, alangan. Bisag mo handyo lang kag mga usang gramo baka ana. Oy, butang lang mo nag 4 report. Sige, kuha niya. Anong duha na po? Buta sa tulik kay Kuwag balde sa ato rin, kaya itong green. Kaya wala may sudlan sa niya. Timbang na mo. Kapuyo na si Alex. A few moments later. Ako ani guys, mintras ko maghulat ni Alex nga muuli manubid. Magkalingaw ko og pusay panagat guys. Karon di sa maosib ako ang oras, mag-arrange po ko sa among panagat. Taghuat pod ni Alex nga mudunggo. Huwato na to ron guys, so mudunggo siya kay nakatumbod man siya sa buntag. Utumbod na po siya og hapon. Atong atangan guys og naaba. Adoy. Basta ng isda. si nawag si Mod. Mo ni pero sambagonan. Kani bugaongon. Bugaongon. Pani tatagan. Okay. Pila? Dusutso. Gahapon pila to gahapon? Pila po tayo mo gahapon? Kay. Sisa sa tanan no. Dusiti ri doy. Ay apil tong doy kay. Mas bugat eh, gani day. Kadkad. Ha? Bugat eh. Bugat na kay lingin. Ug baylo ta lang usa. 5-4. Dusite. Ayaw na karera. 5-4. 5-4 doy. Ano man? Picture nang. Ano? Ang gipicturean tong gwapa tong lodyo ba? Pila may ang kadkad ani doy. Ikaw lagi. Pila man din na? 5-4. 5-1 laman. Ha? Okay. Uno medya ra goy ang gihanjo usang gramog tunga ra. Oh. May. Okay. Gaano ino to? Pila pa di buka umon di. Aw Pareha na mga na si Ja. kana joy kinalamian jud kay pure jud ang sambagon. Bugat man na yung nanang good. Kami na sabon. Napo ko Wala dinatan mo ko. dusutso. Oh, Ikaw na anak. Kureta. 50 na. 250 rin ang hatag. Pilang kilo to ma? Kasi ang sinyang? Pila to na sinyang? 5. 5 Balik ko. 5-1 po ang sa to? Ako lang 5-1-4. Ay 5-4 ba to? Di. Aguh. Oh, 5-4, 5-1 lagi. 5-1-4. Oh, nakuha din na. Apod. Oh, Bongga sa sabon. bonggas. Ano bugangon kay? Bago na panit na natakan. Na, piya ta magtulo. Naman ning kahiya. Samtang nagtimbang mi sa isda ni Alex guys. Niabot aga mo ang sekretaring gwapa. Iya kong giduaw guys. Nalingaw lamang pud mi kay diha may isda ni Alex. Sino ang tulo ra ka buok dagko.
Di gid ko ang kapanghata guys kay puro mandag ko. Yung taon tag 1 gramo, 2 gramo kay makapignit-pignit ta. Pero magko lagi guys. Wa gyud na mata guys Ma'am Nimpa ani kay tulo ka buok man dagko man kaadyo. So igo rami ani mo hawid og iko guys. Mga may sakit og mananagat, iko gramay ato ang hawiran. O nagpasalamat lang po Miss Ginoo guys kay pag-intra jud sa bag-ong tuig, nakakuha jud akong anak nga si Alex sa isda nga tuna matud pa. Barilis or mga tingali ni. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip sa akong video. So ako miyon guys. Bye-bye.